Dili usa magdali-dali og hukom si Gobernador Gwendolyn Garcia kung mopalit ba og bakuna batok sa COVID-19 ang Kapitolyo, samtang wala pa maklaro kung pila bagayod ang bakuna nga ihatag sa kauluhan nganhi sa Sugbo. Taliwa sa mga pangutana sa katawhan og mga mayores kung unsa bagayod ang baruganan sa Kapitolyo kalabot sa pagpalit ni ini nga bakuna. Mato ni Garcia nga dili siya ganahan musakay og moanunsyo dayon kalabot sa paggahin og kwarta kay iyang nahibaw-an nga dili man di ay basta-basta makapalit ang local government unit og anti-COVID vaccine. Matud usab niya nga ang national government migahina og salapi aron mabakunahan ang 70% sa populasyon sa nasod. Ato sa tigom sa mga mayor ni adtong Enero 15, gipasabot ni Department of Health Central Visayas Director Dr. Jaime Bernadas nga wala pay giisyuhan ang Food and Drug Administration sa emergency use authorization sa mga bakuna. Wala usab tugti ang komersyal nga paggamit sa bakuna, buot ipasabot nga dili pa makabaligya ang nagmanufacture sa maong tambal ngadto sa mga local government units o ni bisan kinsa nga gusto mo palit niini. Ang kauluhan lang ang mahimong makapalit sa maong mga vaccine gikan sa mga kompanya sa laing nasod. Kini tungod kay ang programa sa pagbakuna trabaho man gayud sa national government ug dili sa LGU. Let us trust the national government here. Kay mao man gyud ni ang ilang mandate. All previous immunization programs have been rolled out by the national government. Ang local government unit nga gustong makabaton sa maong bakuna, kinahanglan pa mangayo og pagtugot sa National Task Force Against COVID-19 kon NTF ug ipaagi kini og tripartite agreement kauban ang pharmaceutical company nga mosupply. The vaccines that will be available are yet not complete in the process of registration in our Food and Drug Administration. But because it is very much needed during this time of the pandemic, they are to be issued pa lang actually wala pa actual issuance sa emergency use authorization. So that is the main reason why these products cannot be made available to the general public. The only agency that is given the authorization is the national government through the National Task Force and the Department of Health. So that is why all the procurement, the decision of which vaccine to use is given to the National Task Force. Si DOH-7 pathologist Dr. Mary Jane Loreche nagkanayon usab nga ang mga pharmaceutical companies nga naghimo sa bakuna wala pa nahuman sa phase 3 sa ilang clinical trials. Because we're hearing a lot of LGUs trying to procure their own. So just to clarify, under present rules, LGUs are not allowed even to negotiate or procure vaccines. Not yet, sir, but they can course through this request to the National Task Force. Then the National Task Force with local government and DOH will undergo a tripartite agreement on how to go about. Matud usab ni Garcia, kung ang national government migahina og 82.5 bilyones pesos alang sa pagbakuna sa 70% sa populasyon, 30% na lang ang mahabilin og dili pa gayud tanan niini ang gustong magpabakuna. Kung mahitabo kini, anha na mo desider ang Kapitolyo. The temptation to get into that bandwagon in order to look good is great. Nga mo announce lang ta, set aside ko 1 billion para sa vaccine. Diya rata kutob announcement. Kaya di man ta ka-proceed. In the first place, the most important thing is it needs the emergency use approval from the FDA. And as of now, according to Dr. Jane, na bay natagaan? Only one, Pfizer. Unya, wa pa, di pa na available. As I have been saying, Disyembre pa, let's wait for national government policy. Bisan palagig mo anunsyo ta. Di man ta kapalit, and the supply is not there. So it makes for good headlines and good sound bites, but kutob ra na diha.
Sa pagkakaron, mas gisiguro sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga mas pahingusgan ang immune system sa katawhan, pinaagi sa pag-promote og mga home remedies og pag-exercise og pag-inom og vitamins aron malikayan ang bisan unsang sakit, apil na ang COVID. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.